RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kababay nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Nga ito matatampo, nagdasangahan nga, Riza. Imong baon, nakuha na nimo? Oh, ma. Ato na ko sa school. Okay, anak. Pag-amping. Wow! Kadakan sa mga bata nga nag-play din Hi! No. Hala, niresponsihan ako. May patinig kay puutan pa ang mga students. Dito sa previous school ako, dagan kayong maldita. Asa man ni akong classroom, ha? Ay, hala. Parehas lagi taog now. Hoy, kadiyot lang. Wait, saba. Dali, asat niya nakadakan, uy. Aha? Lagi mo, parehas kayo miugnaw. Pero, murag dili lang siya estudyante dito. Murag mo suray na siya dito kay mamaligya og biko. Maobanak? Mapa, promise, parehas kit kaayo miugnaw. May undag mo palit to siya din sa mo school. Uy, gusto ko makakita niya og balik. Hi, Reza! Hello? Kailalagi ka na ko. Kwan, classmate bagod-agod. Walang tingali ka nakabantay na ko kay naamkos kinalayuhan. Ito mo kong lingkod. Nya, ikaw naam ka sa tubangan. Ako day si Dindo. Okay ra nga mag-friend ko ni mo, Reza? Uy. Wa man ko magabantay og bata nga namaligya og biko dinhi sa tong school. Nganong nangita man ka? Wa lang. Doon na lang unta ko ipangutana. Hala, siya man to. Ha? Dali, atong sundan na, dali. Ha? Pero na pa man tay klase. Sige na, kuyog sa ta. Sundan nato sila sa iyang mama, hangtod sa ila, dali. Ha? Saman ganahan siya kang eskwela? Saman makuha ni mo, ana, ha? Gasto-gasto lang na. Mamaligya ganita, aron makakwarta ta, unya ikaw mangita yung gastuhanan. Unugin na ko na lang imong arti-arti niya, binis. Dili ka dato, day. Kanang pag-eskwela para ranas na kwarta. Kaluoy sad niya, uy. Bisag layo-layo sila nato, Reza. Pero maklaro gid ako na parehas kay mugnaw. Lo, dili ka mo kambal. Ha? Nak, doon nami itugan si Papa nimo.
Unsa man na, ma? Unta, dili ka masuko na mo, ha? Unsa day na, ma? Dili ka na mo tinuod nga anak ni Papa nimo. Ha? Sa dihang gihatod kas imong mama, doon na sila ang gidanga igsuon nimo nga parihasad kaayo nimong naong nak. Uwa pa kayo sa katuig atong higayon, ah. O posible nga katong imong nakita nga parehas ni Mugnaong, posible nga kambal to nimo. Oo niya, asa day ang tinuod na kong mama o papa. Sa among nahibaho, anak, sa dihang gihatag ka na mo, ihatag sad sa laing mo ang pun ang imong igsuon. Kay bata pa kayo inyong mama atong higayon na. O gibiyaan mo sa inyong amahan. Pero anak, bisig dili ka tinuod na mong anak. Love kaayo ka na mo. Mahal ka na mo ni Papa ni mo, Raisa. Bulakaw na ko, ha? Panglimpyo din isbay. Oo, ma. Nilakaw ng iyang mama. Ako siyang duulon. Hi. Ganong niya ka din, Igsuon ta, diba? Wa ko may bawaan ang gipanulti ni mo. Mahimo ba? Pahawa na din, Naibaw ko nga naibaw ka nga igsuon ta. Maong dali ka nakadagan atong first time ta nga nagkita. Oh. Venice ang imongan, diba? Mahimo ba? Ayaw kog sa muka kadaghan pa kay kog trabahoon. Um, Kung ikaw hayahay kas inyo, wa kay trabahoon, ayaw pangamong nako. Venice. Ihatag nimo imong mga unused toys sa imong igsuon. Ma, kay maluoy man ko niya, good. Sige nak. Imo man ang mga duwaan. Thank you, ma. Ako na ni? Wa naman sada nako gamita sa amo. Nasa ko'y daghang books diya nga wa sad nako gigamit. Ay, ganahan ra ka? Thank you, ha. You're welcome, Venice. Maayo pa ka. Nakatumong kag mo ampon nimo nga mga puutan og pinangga kaayo ka. Ako, sukad sa kamay pa ko. Kinahanglan kong mamalikya aron lang makakaon mi. Ayaw ka bala ka. Kung magluto ka ni og lami nga pagkaon si mama, dad-anti ka din sa inyo. Wow! Humuta, oy. Pwede nagluto, anak. Madad-anak ko si Venice. Sige. Yanong dili, good. Thank you, ma. Sure, cute ko nga malipay si Venice na akong Dania. Lami kay ning giluto ni mama nga fried chicken. Unya, with spaghetti pagyod. Hala? Hala nga nung naaman ni Dini sa gawas ang mga duwaan nga akong gihatag ni Venice. Ug ang books na asad. Kipang sunog lagi ni. Atuan ako siya sa sud sa ilapi.
Oh, Venice? Nibalik ka? Dili ko si Venice, ati. Si Raisa ko. Igsuon ko ni Venice. Ha? Asa day si Venice, ati? Nilayas. Tuloy na kaadlaw. Ang butas sa to. Wala mo balik, sukadag akong gipangsunog ang iyang mga duwaan og libro. Nga naman, te. Dili naman mapahimuslan din sa bahay. Magsige na malaglag at tubang siyang mga kadiyot. So, ikaw mo'y naghatag niyag mga duwaan og libro. Ikaw di ay mo hinungdan maong wa na si Venezuelan. Ambot kud asa na to. Tulo na kaadlaw ngawa mo uli din ni Samo. Ambot kud buhi pa baka to. Te. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we... 15 years na ang nakalabay, ug wa pagihapon ko'y balita kung kumusta na siya. Pero dakong akong feeling nga buhi pa siya, ug moabot ra ang panahon nga kitaon may pagbalik sa akong igsuon. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.